Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning aton sugilanon. Awit sa lilo. Na, patay na ko ini, sir. Imo man ang gihatag sa upaw, ang hanting na ko. Patay ka na ako karon na. Kung labtan niyo mo sulula, patyasan, patay sa gani, abay marlon. Hoy! Klaro naging patay na inyong marlon ay. O kung buhit ang gani siya, o patay niya po siya. Sawa na. Makarte na ganda ini. Ihalat na ta. Dahil mamatay na kita ini. Ako'y mamamatay na yun ang tananin eh. Ayaw ko Ayaw na, ginapin ako anak! Ako na nagagahadog. Ayaw na lang na si ma'am. Kay bata pa na. Ako na lang. Kay ganahan man ko nga makatay. Buhay ko! Mia! Daddy, tama Mia! Anak! Ayaw niyo kung saan akong amo ha? Ayaw na lang kung sama kayo. Hala! Mo ko din! Sino? Tuana, nakuyapan na. Ibalik niyo ako, anak! Mia! Mia! Sa maling mga tawhada, hindi ganahan nga muhada ka. Ayaw na lang magugulula! Masalamat na lang kanya! Masalamat na lang nga buhala din mo sa bulan! Ibalik niyo ako, anak! Wala! Higinain ng uban! Ng mga kauban, sir! Pinakalam! Maluwas ko ako, anak! Mugawas ang yun niya sa imo bukod, sir! Si Mia! Dili mahimo! Nailapat yun ako, anak! Dili! Ay, alam na, unsa naman eh. Kita naman lang ang naibilin din eh. Dili lang kita magsama-sama, Lola, ha? Dili lang, ha? Parang dili na maapin sila sa iyalan sa bulkan! Uy, unsa naman ron? May uyog na sa gamay ang yuta din sa isla. Hain naman si Aliana nga gusto mo tabang na ako. Uwa pa man. Si Lola, si Kaloy, kinanglang masusi ko ang ilang kahimtang dito sa isla sa mga itong nga tao. Oh, la. Bida ko na ang mga bawd. May linog yun. Naunsa naman ka sila si Lola o Kaloy. Unsa ron? Nami, nanitsit na ako. Aliana, ikaw na ba na? Tanaw na sa kakahuyan. Nganong di magkagustong magpakita na ako? Dili pa himo ka doon ay makakita na ako. Unsa, ayaw gipagtanaw na ako kung gusto ka mangutabang pa ko nimo. Sige. Di makakagusto nga akong makitan. Tabangin lang sa akong problema, ha? Kinanglan makabalik ko sa islang itom. Naanasap? Nilinog na sap? Ilaban na karon nga milihok na sa mga bulkan sa isla sa mga itong makaaway. Ay naman ang akong gipangayong tabang nimo, ha? Pwede ka nang matubang sa dagat. Salamat. Sakayan. Idadaan ko nimog sakayan. Awit sa lilo. Our hero, things are warrior.
Mother's House. Mao ka na ang imong gipangayo, dili ba? Sakayan? Salamat. Salamat nga gidadaan ko ni mong sakayan. Makabalik na gyud ko sa isla sa mga itom nga tao. Pinaagi ni ini. Aliana! Aliana? Aliana, hain ka! May bugsay na ka ng maong sakayan. Makahimo ka na sa pagbalik sa isla itong pinaagi ni Ana. Salamat, ha! Pero sa di pa ako mubiya. Magpasalamat ko kusap ni mo. O mahimo ba mupakita ka sa imong naong nako, Aliana? Dili mahitabong pagpakita ko sa kung pagkaako ni mo, Marlon. Ha? Usa ka na kadakong sa, nga dako usap og silot nga madawat gikan sa among labaw. Uy, mo ba? Ayaw. Ayaw nalang pakita na ko, eh. Kakuyaw sa nang masilutan ka tungod kayo nagpakita ka na ako. Sige ha. Salamat, Aliana, ha. At doon ako. Uy, saan eh? Ang tubig sa dagat, may bukal. Huwag milino kung maayo ang tubig. Uy, saan naman eh? Pinimay mo. Pinalang makapalayo ako din ng kapita. Agoy! Malangit! Talangit ako ko! Pasilipon lang una ako ining takong bato. Di kaya masab si Mia. Diyo! Nasi babang sa takong bato. Sila din ang unang ihanad. Simay akong bato rin eh. Ano maluwas sa si Mia. Hait kayo mga inagiban sa mga itong mga tao bugbo. Uy, may uyog na sa mga yuta. Bilihog ang bulkan. Ugma ng pagpuwa sa buwan. Dili. Ang isla Rahina, ugma na sa mulutaw. Sama ni namo. Saan man ka na gusto pagluwas sa akong anak? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ni Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.